Hi guys! Welcome back to my vlog. Karon guys, kanang Manoroy mi adto mi sa garing sa bukid.
Nanay balay-balay. Chicken wings. Chicken wings inyo dong? Ano na rice na plain? Kuha na ko kayo. Pila ka chicken wings. Pila inyo ma'am? Naa. Nag-60. Naay taro, naay chicken. So, balik ko sa inyo. Pila ka chicken wings. Ito dahil hindi lagi ka lasun. Bagay sila. Asa man ulo yun, no? Sumay. Ako ano siya? Chicken silog na ako. Chicken silog na itlog, chicken o rice na. Ay, di ako dito. Ano ba? Tumba na dia. Yes! Sa kilong dia dito ka. Basic ma'am. Buffalo wings. Burger steak. Basic ma'am. Manok bisaya. Tulog ma'am. Kusan eh? Manok bisaya na siya ma'am. Pila? Tag 100. 100 ma'am. Ang Slice. lata na na kayo. Oh ma'am. Lata na siya ma'am. Ini the wings. Asan ko sa Ako sa nihatod ka dito sa ma'am ha. Sabi ni para. Siguro, Dere, dito lang siya. Dali sa may imo. Usay mo ah. Yan ni rata. Manok bisaya kan ayo ka init ra pa na. Unsa po ne? Basic burger steak. Burger steak. Sila. Burger ba kuya? Na? Sama din niyo ma'am. Manok. Kanang magic. Oh, sige, sige. Kanang wings ug paa. Sige, usa may imo. Ako. Dili siya wings kay patoy. Kini dala liog sa kanang dire. Dala ani. O sige, bisa Ini. gasa. Sige. Sila ka rice isa lang. Usara kanon. Nya rice. Sila ka rice ma'am. Bisaya. Dua. Daha. manok lag ano sisig mo. Manok bisaya siya. Oh, nay. Rice kuya. Kani usa ka. Oh, sa sisig og sa kaban. Rice sa dua. Ah ma'am. Isis mga og duha ka disposable dito, Shara. Oh. Dai pala ito po nasa sabaw sir. Yung sa waka. Namoy drink. Oh, naama Mountain Dew. Gagmay daw. Gagmay. Dua po. Kunay dag ko 1.5. Mountain Dew duha. Kanon po dua. Ah, kulay serve. I-total niya. Manok bisaya. Tulo day, Jackie day. Ha? Lukuray, Jackie. Sa mga ulcer, adito ay. Yato na dito. 100. Yato na dito oy. Ito lang sa kuan. Walay bangko. Oh, Wala na. ah. Sana din diha, sana. Oy, dal ari. Dito na diha ma'am sa kasa ra mo. Wala dito. Ah, baliw ka sir. Pilang sisig. Gusto niya. Kita dan kaya po barian kay Ari Costito. Oh, dai baliw ko, dai ko plato duha palihog dai. Pila po din yung rice. 15 ma'am sa part. Nya duha ka Mountain Dew dai. Ang nani ka sa dai. Kung dako ani ba nato diha. Ang gamay niya akong gamit dai. Sunod sa dako. Ah, pwede ra na iusa di. Ayo sa lang. Ipadara ng usang plato. Oh, dai Mountain Dew dai duha. Di mo raglisod mo sila. Okay ra. Dai ko duha ka disposable palihog wet.
Dili. Boleh. Manok Bisaya ka, Chay? Order mo na kay Yara. Ano naman? Chay? 130. Mga owner sa dili. 130 o 24. Manok Bisayaw. 144, ma'am. Rice na. Bayad pa. Gagawin mo likis kung bakulak. 144, day. Aray, day, biya. Pila man na, day. 200. Duha ka, Tuwa ng day. Mountain Dew. Kasi magduha ka man din, Jo. Boss. Kaman, day, 130. Ay, day, 130 o 154, day, ma'am. Nakakay kuan, ma'am. 4. Wala kay Wala kang sisili. Okay na siya, day. Day. Okay ra. Ano, nagkaunod-una siya eh. Dito ba kayo? 154. 46. Ang bati ko gila ni ma'am, di at bang. Dito na lang daplik. Day, siya, kuan mga day, 24. Yeah, ko be. Balik ulit siya. Ako. Yata nagkuhan na sila. Ah, nagkao mag-una-una. Wala man ang huwat. Ha? Ilang star? Ilang star? Ang special 40. Regular 30. Oh, 40 ka na, tag 40. Ato naman. Ha? Asa ibayad? Day, ari ibayad day. Kuan di ato ba? Unsa man? Batsoy? Oh, special. Oh, sila. Naon? Oh, pero dito raman ni. Kanang batchoy ra. 40. Okay na? Hatod na, wala pa. Wala pa. Ako pa kuha. Mana dito? Nganong wala man? Nang gibulag man eh. Ha? Nganong layo man eh kayo? Gusto na itong atong bulan. Ano, nag-isip na ba? Ano na patingan sa... Ano wala, dito na ako. Gusto man. Okay, okay. Kapalinta ka po ba? Puro na galing. Nagagaring jud ka? Ha? Taga diri jud ka? Asa day nang suruyanan nga kana bitaw na. Nay murag bulak nga lingin. Nay. Nay. Ha? Ha? Baba. Kananda. Amo na diya. Kanang nay murag kawayan nga kuan. Ha? Ini aja. Awa dito mami niya. Wala mami ni kuan kay ambi na mo kung sala na diya. Ha? Gila na, gila. Na diya to.
Ito deh, mana nagbayad deh. A few moments later. Nabugto ako pismas, giyatay. Ako kwartay pa nga yung kaming kuwan, Bib. Ang kutsara. Ay, sa tanah butay kwarta deh.